Sa siyam ka mga kongresista nga nipirma aron ma-impeach si Vice Presidenta Sara Duterte, si 5th District Congressman Duke Frasco paman mitingog kung anong nipirma kini pabor sa pagpa-impeach ni Vice President Sara Duterte mga kabombo. Samtang ang uban nga mga kongresista medyo nabungog pa man sa mga basher, nabungog pa sa mga basher diha sa Facebook, mga suking tigaminaw. Daghan kayo ang mga netizens nga misaway sa mga kongresista nga nipirma sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Pero para nako, okay raman na nga taralon ngadto sa Senado si Vice President Sara Duterte aron iyang tubagon ang impeachment batok kaniya. Wala man gud to natubag og tarong sa Quad Committee hearing kung asa padong ang confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Mayra po na nga taralon sa Senado aron po nga maexplikar o wala ba mawari-wari ang iyang confidential fund mga kabombo. Wala manay angay nga kabalakan kung taralon sa Senado si Vice President Sara Duterte kung wala siya'y nalapas nga balaod. Dili man na angay nga ikahadlok nga ma-impeach ang Vice Presidente kung wala siya'y nalapas sa balaod mga suking tigaminaw. Apan ang problema lang ana kung ipapolitika sa mga senador nga maglingko diha sa Senado ang pagpa-impeach ni Sara Duterte mga kabombo. Buot na kung ipasabot, kung pananglitan nga bisag walay nalapas sa balaod si Sara Duterte, unya ipa-impeach gyapon siya sa mga senador kay dili nila kaalyado si Sara Duterte, maunay nakabati diha. Diha ra ba sa Senado kay political numbers game? Political numbers game ra ba na diha? Mao bitaw na nga mitabang si kanhi Presidente Rodrigo Duterte og pangampanya mga suking tigaminaw sa ilang kandidato pagka senador kay gusto gyud sa kanhi Presidente nga majority sa Senado kaalyado sa mga Duterte aron dili ma-impeach si Sara Duterte mga suking tigaminaw. Kung mao man gani na nga political numbers game ang Senado, padaghanay og kaalyado, dili di ay na matan-aw og tarong ang grounds ba sa impeachment case batok ni Sara Duterte. Kay bisan pag walay ibutang tanang pananglitan, bisan pag walay probable cause. Ibutang talang walay probable cause. O walay igong basihan ang reklamo batok sa Vice Presidente. Apan pananglitan, majority sa mga senador, tua nakapusta sa mga Marcos, ang mahitabuan na mapalagpot gyud ay sa iyang pwesto si Sara. Pangutana, kung pananglitan ma-impeach gyud sa hingpit si Sara Duterte, unsay mahitabo? Dili kaha magrally ang mga supporters sa mga Duterte? Dili kaha mag people power ning mga supporters sa mga Duterte? Ako nabantayan, bisan pa man sa pasangil nga corruption batok ni Sara Duterte, apan ang mga tao, dili man motuo ani. Kung makakita ang mga yano nga mga tao ni Sara Duterte, moduol man sila sa Vice Presidente para magpa-picture. Dako kayong kalipay sa mga yano nga mga tao nga makapa-picture sa Vice Presidente. Nakabantay bitaw mo sa dihang si Sara Duterte ni kuyog ni Mike Rama, ni adto sa barangay Ermita, barangay Dulho, o sa barangay Mambaling ning Dakbayan sa Sugbo, gitapukan sa mga tao si Sara Duterte. Murag kindi nga giatitude, murag kindi nga gilamigas si Sara Duterte, gihangop og maayo sa mga tao. Si Mike Rama, kuyog iyang mga kaalyado sa politika, kuyog si Sara Duterte. Ang gidugok og maayo sa mga tao, mga suking tigaminaw. Pero yun na pa.
nakabantay ko, nganong wala man mukuyog si South District Congressman Edo Rama. Edo Rama o si Mike Rama kaalyado, biya kauban, baya sila mga suki tigaminaw. Ha? Nganong wala man mukuyog si South District Congressman Edo Rama sa mga kalihukan sa Team Rama sa pag-anhi ni Sara Duterte sa Cebu City. Dito ang tanan nga kandidato. Dito ang tanan nga kandidato nga kauban ni Mike Rama sa Barangay Ermita, Barangay Dulho Fatima o Barangay Mambaling apan wala man mopakita si Congressman Edo Rama ngano kaha mga higala. Kung ako'y Congressman Edo Rama, dili ko magilty nga nipirma sa impeachment ni Sara Duterte. Kaya ang iyang pagpirma sa impeachment ni Sara Duterte para man kuno sa kaayuhan sa iyang mga konstituente. Giingong aron dili magpuasa sa ayuda, aron dili mazerohan sa budget ang mga distrito, hinungdan nga namirma ang mga kongresista aron masiguro gyud nga duna sila'y ikahatag nga ayuda sa ilang mga konstituente ug aron mapadayon ang ilang mga programa mga suking tigaminaw. Nakadungog bitaw mo sa gisulti ni Deputy Speaker Congressman Duke Frasco nga maong nipirma siya sa impeachment ni Sara Duterte aron iyang mapadayon ang iyang nasugdan nga mga programa sa 5th District ug aron dili masiruhan sa budget ang iyang distrito ug aron dili magpuasa sa mga ayuda ang iyang mga konstituente, mga kabombo. Laktod pagkaistorya na mirma ang mga kongresista tungod og alang rapod kuno sa ilang mga konstituente tungod kay ang ilang loyalty tuaman sa mga tao nga nagbutang nila sa katungdanan. Ang ilang loyalty tuaman sa mga tao nga nagbutang nila sa Kongreso, mao na nga bahalag babash sila basta ilang unahon ang pagtunol og mga ayuda o serbisyo ngadto sa mga konstituente sa ilang distrito, mga kabombo. Mao di ay mga suking tigaminaw nga namirma para makakuha og ayuda para ikahatag gadto sa ilang mga konstituente, mga suking tigaminaw kay ang ilang konstituente man mao nagpadaog nila. Ang ilang mga konstituente man mao nagbutang nila sa pwesto, mga kabombo, mao na nga balag mabash okay ra basta kay makatunol og ayuda ngadto karon sa mga konstituente, mga suking tigaminaw. Pero kinigong pagpanghatag og ayuda dili man gyud ni mao ang main function gyud sa usa ka magbabalaod. Ang main function sa usa ka kongresista magpanday og balaod. Ang kini paghatag og ayuda secondary na lang na. Primarily, ang ilang main function gyud pagpanday og balaod alang sa kayuhan sa katawhan sa ilang distrito, mga suking tigaminaw.